Hi guys, good morning guys. Good morning. The other is si ambitious yang Chrissy. Chrissy nagpa-medical sa iyang Sa PWD. Requirements to LGU San Juan, DSWD. Oh, ang iyang kantahon. Siya usa ka singer. Makatawa mo lang itong doktor Diroy kasi maling-maling mo. Nitis lovable. Oh, Healthcare tabangan. Amo siyang pakantahon diri og Help kay aron tabangan. Paborito, larga. Okay, palakpak. Hapit ng pista. Hapit na ang among piyesta sa San Isidro Labrador, pero sorry guys, wapoy handa kay wapoy kwarta. Ning dara kasi makakita din mo si Nining. Matagaan ka gud. Sorry guys ha, sige na pagdala. Beda. Si Jolly. Karang gikapoy siya kay Andari entertain kay re. mga estudyante, kanang unsite. agapay na mo diri sa information this. Oh, sunod. Kanang mga buutan sila kaayo. Bitaw, Huwag mabutan dyan man eh. masugo, arang ka Update. hardworking. Bitaw, tinuod bitaw ni. estudyante. Kailan magsari? Dagko dyan yung kigrado kay fight na fight. 100 baga. Diri sa. Grado daw. Diyan ka na sa kanars. Hi. Hey guys. Hi guys. Sige madam. Balik-balik lamang madam. Open ang among RHU para nimo. Back tomorrow. Buntag Sige, baga. unya. Ato kay sa Zukaw no? Wala sa ispon dyan na ipit. Unya. Mm, Ang sige. dami mong alagad ug may serbisyo kanunay. Ya pa, kuyang pa. 4 minutes man. Sige pa. Unja Sulti pa. Inday, mga anak. Usa ka. Oo, sige. Usa ka. Hindi na ako. Pagtarong gani na ba na yung voice over? Content na ba na ako ni? Midwa ni Jolly, adlaw-adlaw mag-arkas, bisag arang inita, hala, sige lang. Hala, laban. bira! May trabaho man lagi aso tuyo. Ambisius yang lagi? Ne, ambisyosa amo ka. Ambisius yang. Ambisius yang kay lihiro Chrissy. na siya mo kanta. Crazy Si lagi? Crazy, ambisyosa Panahon ang na health. si Ako naman ba yung Natutulog pa ang juice. Simba ko. Muna ako ganahan. Ari, lagi daw nun. Tay. Ari, oh. Oh, sa si Jolly. Daan, tago Hi ng jali. guys. Tay, sa tay. Tago ng jali. Kasi vlog ang RHU. Sige na. Vlog lagi, maayo dari. Guys, mingaw pa karon kay murag nag-anam kaabot ang mga pasyente unya kahapon perting daghanas sa mga PWD. Kagubot. Sana Nagkagubot lagi. nagka-busy mi. Nagka-busy-busy. Nya karon murag medyo mingaw pod Kaya kay. nang mantingin, PWD. Oh, nanapuya mo usa ka. ano po yan mo, Maya. WD. Hello Ay, Amalia, good morning. Say ato Amalia. Oh, pahuway sa kagihangak ka nagbaktas mangkaw. Nadi ko din sa buwagay, video-video. Pahuway sa man. Mo may iya ha. Pahuway sa man. Unsa day na inugay? Pa kayo resibo? Magbayad pa